Lags ako eh. May lingaw. Play na ta. Pa-play malin eh. Look. Yo guys, welcome back sa aking YouTube channel. Kung di ka pa nakasubscribe, i-subscribe na yan. Ting! Look. Yo guys, kung napansin ninyo guys, bago akong gupit guys. Kunay na akong gupit kaning low fade ni siya guys. So, bagay ba? So, kung saan man nagupit ko ako, gyapon ko. Look. For today's video, for today's vlog, mag-answer ta og mga questions nila. Itong i-post na ako gabi eh, which is kan eh. So, answeron ako na ilang mga questions. Is kaunsa na questions, funny ba na, katawanan, or hugot. Halos hugot matutanan. So, let's go. Let's do this. Let's go. Wata! So guys, na natakaroon din sa labas. Nagkuha na mo na itong ilang mga questions. What? Magbunot na dre guys. And then, ingon ako sa inyo ang sayang gihatag na question. Then, answeran na to. Ha? Let's start. Let's start. First is gikan kay Aubrey Marie Donaire. So ayang giingon guys, nganong ginaghost ramanta sa taong gusto nato. What? Ambot nganong ginaghost ta? Siguro dili ta nila gusto ana gud manang wala sila pakita to aba. Pero kung sa kuha ka mo siya, dito ka i-ghost. Biyaan lang siguro. What? Char lang. Dawat-dawat na lang kita. Orang din na. Pero, ay lang dyan give up. Okay, mabot lang gyapon ng time na matuan na to kung gusto nila. So, next. So, next guys, ikan kay Sid Ryan Valles Laurente. So, yung gingon is asa ang pinaka-weird or ulaw na lugar na imong giihian. What? Kanang nangi ko sa pader bitaw. Yan nakabutan na karatula. Bawal umi dito pero nangihi gyapon. What? Nakatagline guys. It's the motherfucking Eagle Double G. Snoop Dogg. So next guys, munod po ta. So, gikan kay Gino Aguelo, Gino Angelo Matute Agbas. So, ayan gingon guys is, have you ever falling in love to some boys or gays? No. Kay lalaki man ko. Lalaki ko. Mga dili ko ma-inlove sa mga bayo. And except lang kung kantahay na-inlove ka, abini mo babae, pero bayit di ay isa ka na. Yung mga kabalo. Scam. So, next guys. So, next, bunat po ta. So, gikan kay Sid Ryan Valles Laurente. Yang gingon is kung animal ka, unsa ka? Animal ko? Na unsa ko? Tao. Look, gwapo na ako. Paano masabi? Gwapo na ako. Tingnan ko na mga animal. What? Yan. Gwapong yapong ko. So, next guys. Bunot ta. So, gikan kay Rose Ann Lopez. Lights off or lights on? Bugo. Lights on, oy. Saan yung pagkakita? Off. Di ka katarong. Kakatarong uban ba? Tindog. What? Di ka nakaw. Dahil man ako kasabot. 30-minded na kayo mo ha. Pero kung kuhan, lights off, oy. What? Para exciting ba? Exciting mo ganun lights up good. So
So, next guys. Look. What? Ikan kay J. Valyes Malulan. Unsay isda na masakiton. Sus kadali. Fish kit. What? Kabla ka nga ng fish kit ako ah. Fish na naisakit. Fish kit. Oh. Pabalo mo sa answer. Comment down below. So next. So gikan ni kang Neil Henry Sumbadon. So yang gingon kay nganong ang butong makadungag og dugang. Ambot ni mo dong. Wala ko bulan eh. Ikaw expert man ka no. Ikaw nito bagan eh. Pero ang bitaw ng ano ang butong makadungag og duga. Siguro makadugang. Puro dahil sa sabaw. So next. Ikan kay Blessy Villarretonyo. So yang giingon is unsay pilion nimo time or oras? What the fuck? Mga bobo! Panayara na. Time. Gago! Wisit matang pangutana. So next guys. So gikan kay Trisha Amor Alikaway. Nganong muasa pa man kung kabalo man ka nga wala joy pag-asa? Wala lang, trip lang, asa-asa lang. Basta hindi matsambaan. Gago! So para sa ko guys, muasa ko kay gusto man ako. Diba pag gusto ba ni makuha ba ni man nila. Depende ra mo sa tao. Pero lisod yun maasabay ka nang wala na dyan kay pag-asa. Bukudo niyo ba no? Lain gina. So sunod ay nang pag-asa na pag wala pag-asa. No. Look. So next. Ikan kay Ezra Emmanuel Gonzalez. So iyang gingon is unsay mas lami, papel sa siopaw o papel sa fudgy-bar? Siyempre fudgy-bar. Obar sa sarap. Obar ako sa sarap. Pero depende man siya kay usay na sa siopaw manggod kay pag kuha nimo sa papel walay madala di ba na one pan. Ang fudgy-bar manggod kay perme pag kuha nimo napay chocolate man ang kauno din mo. Mas lamig yung fudgy-bar sa papel. Try ra gud ninyo. So next guys. What? So gikan ni kang Christian Van Bulang. So yang giingon guys is lagi. Look. So yung gingon guys kay ngano kailangan man mag-cheat nga pwede ra man mutog anog tinuod. So ako sa mga dong, tatawag na lang. Hindi mo good yun na nimo maiwasan ng tao. Cheaters yun. Kung cheater ka, cheater ka. Para sa ko guys, oo, mangatik ko pero masuya mo ko sa kay ano. Mutog ang pagtinood bitaw. Hindi ka tuhuan. Napaka walang hiya mo. Wah! Ako may kapon. Siya lang. Mutog ang pagtinood ba pero di ka tuhuan. Ano makasuya ka. Pag mangatik na lang. Pero dili ko mag-cheat. No. Boy ba ni? So next guys. So gikan kay Gani Talbin. Sugot ka, milyonaryo ka pero libre tanan gamit. Oo, sugot ko. Ano? Gamit ba din ng pagkaon? Oh, naku, 1 million. So unsa pa ko mapalit na pagkaon? Busog pa ko tarmi. Unsa man nagamit? Mabusog ka. Look. So next, gamay na lang jud, mga 100 na lang kabo. What? So next guys. So gikan kay Angeli Donato na pod. So yung gingon is kung ikaw papilion, ako o me. What? What the fuck? Mga bobo! Isa pa to walang yan.
Siyempre, ako. Gago! Me. Parehara na. Siyempre, me ako pili. Me, myself, and you. Char. Me and you. 君の虜になってしまえばきっとこの夏は充実するのもっと噂の Dreaming が忘れないで So next guys. So gikan ka Angeline Donato Japon. Kung aslong ang mangga, nganong mas aslong man ang ilong niya. Siguro siya ka ng ilong, Rexona, wala siya nga wala siya kuan hygiene. Pero ang kaaslom manggod sa mangga, lami manggod siya. Pero ang kaaslom sa ilong, baho manggod. Pero ginudnod siguro niya ang kuan, baho sa mangga sa ilong. Hindi mo niya Rexona. So next guys. So gikan kay Rizan Bagido. Lotion or oil? Siyempre oil. Laban na magprito ka na. Oil yung gamitin mo. Gago! Next is punta may nalang. Lo, grabe. Angeli Gyapon. What? So gikan gyapon kay Angeli Donato guys. Kung ang tao human nganong ang module isud man. Sa tinuod lang guys, sayon ra jud ganing module. Tinood lang, sayon do kining module. Kaso lang, kung sa balay mo ka mag-answer, luya ka. Sabi nang kuhan, mag-answer ka niya, katugon bitaw ka. Di magud mo ganay mo tukod pag naka sa balay, di ba? Gamit ka Google. Ay, gamit ka Google na pag-answer. So, own explanation, Google gamit. Di ba pwede? So, next guys, mga ako na lang eh, 500. What the fuck? So gikan kay Maeng Jose, nganong gibulagan ka? Gigigil ako sa iyo ah. Ambot siguro na kulang sa kuha. Buangon di ako. Buang sa iyo. 君の虜になってしまえばきっとこの夏は充実するのもっと噂の Dreaming が忘れないででも気持ちは伝えてしまえばいい Pero nili ko cheater. Oy, buang. Kapoy lang siguro to. So next guys. Kay Samantha Montemayor. Nganong dili pwede magpuyat og buntag adlaw? What? Di mo ko siya matawag na puyat pag buntag kay ting mata mo ko na nato. Pero kung gabi ka, puyat ang tawag na. Dili siya pwede. No? So, next guys. Ay, 400 na lang. Gago! Boy! Angeli Donato gyapon. What? Ganon lami man jud ang ginadili. Lami man jud ang ginadili. Oh, lami jud ang ginadili. What? For example. For example, nasakit ka. Tayo na, bawal kami namugkok. Pero lami, kaya kami namugkok. Ano? Lamig siya pero dili pwede. Dili ka ng ana-ana. Dili na. Ikaw dirty minded ka ikaw ikaw na tugan dik sa mga maron. So next guys, gamay na lang. Gikan kay Sandra Kate Rowan. Nabuang na ko sa mga Julbay pero nabuang ko ane. Nganong green ang blackboard? Gago! Tangina mo. Kasi nag-iimo ano? Gitawag man sa blackboard na kulog green man siya. Dapat green board. Look. Mga bobo! Nag-iimo na. Tukang na ako. What? Na, hindi joke lang. Muto pa akong chalkboard kay chalk may ginagamit. Na board. Tukuan na. So, next guys,
Ikan kay Marklo Kamangyan. Naging is nganong ang aktor kung dili broken, dili mo shot. Shot ba? Basketball. Pag broken, perting langi nga kami bisan dili shot man gihapon. Lay magumugo. Gihabi na ninyo ba? Mga palaikit, di mo? Hoy, di ako Tao na dili broken, dili mo shot anak. Yan naman lang, pero ako good. Gago! Broken ba ako na di maging mo shot. So lastly, isa kaya ni. Tag nakakita ni. Tagata mo og kuan. 1 pesos. What? Peso lang pala. Ikan kay Rosan Lopez. Kinsay mas lami? Ikaw o siya? Siyempre ako. Gago! Huwag nagdala. Kung ako, support ko sa sarili. Siyempre ako, lami ko. Lami ano yun? Lami ko ilambo. Lami. Gago! So, napade isa guys, nakalimot ko na. Ipit na ako dito sa ako ang lumot. Napanggap na yung ganina. Kay Edelweiss Tibudan. So, yung ingon guys, why do birds suddenly appear every time you are near? Oh, depende ra na sa langgam kung luol ba dili. Ay, kung si Snow White, luol ra sa mo eh. Tanra ni mo kuan. Oh, ay. Oh, ay. Gago! The motherfucking Eagle Double G. Snoop Dogg! So guys, salamat sa asking questions. So, di na ba mo shoutout kaya na-mention naman mo ganina. So, yes, mag-shoutout kaya po karon. So, shoutout kay Sir Mark Elben na permito nagka-support. Then, naibago na po shoutout daw si Ken Clyde. So, shoutout si Mudoy. And then, kung ba guys, nagustuhan niyo na itong video, karong adlaw. Sorry kay guys, nga nung lugi ko naka-upload no kay busy mo kay ba niya dagan kay button ba sa module. So maroto karon guys, don't forget to subscribe, click mo na notification bell para update ka sa mga videos natin, mga kabuang mga videos. Hanggang sa muli, Bobo, peace.